ang unod sa langka imong i-blender, sabawan nimo kining Orion Herbal Juice og tubig. I-shake nimo mao'y imong gamiton nga tubig sa pag-blender sa imuhang jackfruit o langka. Dako kaayong tsansa nga ang imong sakit o balatian maulian. Kining langka tamis kayo ni diri ni sa Orion Farm sa Kananggaliti. So ang kini siyang langka natumba na ni tanawan puno ano. Natumba na ni. Pero napoy ming tubo ngadto. Napoy natumba din hini. So, dili day porke natumba ta sa kinabuhi mga ka-Orion, mo surrender na ta. Naghapoy mga gamot nga imo makitaan nga pwede nga mo ngadto sa yuta makakuha siya saktong nutrients. Bisag tumba na ta, naghapoy pa dalang Ginoo nga mubakod ta. So kana ing diretso na ngadto kana nga punuan nya kini o napoy bunga na rin gamay kayo iyan ning bunga gamay kayo. Pero sa natumba na ni ipasagdan ko lang na siya kay gilimpyo-limpyuhan ko na sa una karon ning resulta na nga naka-harvest jud ko sa iyang bunga bisan siya natumba gilimpyuhan lang gitabanghan lang hangtod ngayon ani na naka-harvest ni jud ta. So unsay benefits sa langka ako nang i-explain sa inyo ha kung unsay mga benefits ini para sa atong lawas. So makatabang ni ang paggamit nini pwedeng panitan kung hilaw chapchapon lutoon para sa atong pagkaon. Ang langka daghang benepisyo. Ang hinog pwede pong kaunon pwedeng kaunon. Ang mga benefits ako nang ihatag sunod-sunod karon sa atong vlog. Okay mga ka-Orion, nianausab kita sa pag-discuss sa mga benepisyo sa langka o jackfruit. Mao ni ang mga nutrients nga atong makuha niining protasa nga daw dili katuhan kung dili nimo makit-an kung unsa ang kaimportante niining maong prutas. Ang langka mao di ay usas sa mga rason ngano nga molimpyo ang imong tinai ngano tungod sa high fiber content nga makuha nato nining maong prutas. Kanang iyahang pagka-prutas daghan og protina nga makuha nimo nga mo build up sa imuhang muscle. Og kini nga mga protina dako og tabang alang sa himsog nga mga kaunuran. Og taas usab siya vitamin C nga makapahealthy sa imong pananaw og makapahimsog sa imong panit og makahatag og tabang alang sa pagdepensa sa nagkalain imong sakit. Og ang taas usab niya nga vitamina B, B1, B2, uban pa nga mga vitamin sa B. Tungod kay ang langka, jackfruit, mao ni siya ang makatabang alang sa mga adunay mga paminhod o panghaoy. Ang saktong pagkonsumo nini. O kadtong mga nagkulang usab og kusog tungod kay lack of potassium. Taas kayong potassium ang langka. So kadto usab mga lawas nga wala kayo magkinahanglan og potassium, iwas pug ka sa langka tungod kay ang langka kung nagkinahanglan ang imong lawas o potassium kini maoy imong kaunon. Apan kun ang imong lawas kinahanglan nga dili daghang potassium so ginagmay lang ang pagkaon sa langka. Sa seeds liso sa langka no makahatag kini og suporta alang sa pagpromote sa weight loss kana mukaon kag langka. Kun ang lisos langka imong dungagon lutoon imong kaunon makapromote na siya sa pag weight loss. And then ang pagconsumption nimo sa liso sa langka makalimpyo usab sa imong tinai og makahatag og maayong function sa imuhang kasing-kasing. So ang nutrients, vitamins, minerals nga makuha nimo sa langka makapromote kini sa pagbalance sa imuhang timbang og makapabalance sa sugar og makapromote sa pag-healthy sa imong panit og labi na sa imuhang kasing-kasing. So mga ka-Orion, makatabang usab kini Orion Herbal Juice kon imong i-blender ang unod sa langka imong i-blender, sabawan nimo kining Orion Herbal Juice og tubig. I-shake nimo mao'y imong gamiton nga tubig sa pag-blender sa imuhang jackfruit o langka. Dako kaayong tsansa nga ang imong sakit o balatian maulian. So mga ka-Orion, panalangin na alang kanato kining maong mga kahibalo o kaalam. Gamito nato ang kinayahan ang Diyos mag-ayo sa atong balatian.